Mo ni diri katong nang hire, boss? Mao ni dire. Nga asa man to ang tig-interview sa amo, boss? Ako dili ko tao diri mo nakita nimo dire. Kabati ni Mugnaw, ikaw tig-interview? Abi Sa man mo. Abi mo, ikaw trabaho na yung gingare og pagsigpang panaway. Ay, ikaw na, boss. Ayaw rin may trabaho sa bundok. Sige, ang tagpangumpay ani kapoy kistanan sa bundok. Grabe. Mangita talaga ka nindot na trabaho. Oh, kapoy naman. Ang panahon na. Uy, Chuy, dapat sa mga kadra. Ano, lingkod-lingkod, kailangan kaya sa akon. Sige lang tag nindot kayo, pangingin tag nindot kayo trabaho. Oh, niya. Ano sa mga mo gidaday? Mga apply lagi kog trabaho lagi. Tay, ninduta ta anay. Nganong nindot man? Kapoy na kayo diri sa bukid eh, kay sige lang kung kanang sugsak sa mo kog libo niya nang pangumpay. Unya, nganon di mga apply? Dili to tagay pagapay kabag kang wakoy grado. Sus, ay pag problema ana, ay sunod lang sako. Teka, Oh, nya ikaw bahala na ako. Kuha mo ko yung ana. ah, sus, sakto ra kayo ni duha ni oh. Ang tagsa tani. Oh, tara. Tara, tara. Ah, trabaho ta. Ngayon na lang sila ka asa mo dito day. Tara, mo na. Kanang nagtalikod mo na. Sao ma ona. Mo na. Dugaya pulo inaam ta toy akong butang itong kutula Boss. nga wanted. Mo ni diri katong nang hire, boss? Mao ni dire. Nga asa man to ang tig-interview sa amo, boss? Ako dili ko tao diri mo nakita nimo dire. Kabati ni Mugnaw, ikaw tig-interview? Abi Sa man mo. Abi mo, ikaw trabaho na yung gingare og pagsigpang panaway. Ay, ikaw na, boss. Nya sa man kay kuan requirements? Oh, tara, boss. Oh, ma. Oh, tagsa-tagsa lang atong usa. Tagsa-tagsa na. Ay. Adto sa ka. Kuan. Sa gwapo mo ko ari ako. Kompleto na, boss eh. Mao na imong pangalan nga Damuslo Bati-Bation? Oh, kan na mo na ako nga. Tarong ha. Oh, lagi na, boss. Tanawa. Tanawa mo na nim. Oh, sugod ka ugma. Oh, sugod ko ma. Oh. Para ko. Oh, Dawat sige. ako. Oh, dawat ka Sige, boss. sugod ka ugma. Dawat mo sa. Next. Ay, next na. Tara ako, boss. Unsa man ning imuha wa man ni pangani mo lagi? Nabilin sa inyo ha? Kana de. Walay nga dyan nimo. Unsa na ko na pagkila nimo kung walay nga nimo gisuwat diri? O di na pangade. Pauli nga tas niyo eh. Lah, Sus, pauli nga tas niyo ha. Pabutangin na ingan. Di ka kamamusuwat? Wa man ni klaro si Kwan. Di ba ka kamamusuwat? Kabalo nga naman. Taya nini. Pabutangin na atongan. Atay itong damuslo. Gabuangan, ako, gitagam, tingan siya, tabangan ko niya, uy pangan. Ato, itong bantay, di ka uli. Uy, bay, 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 bay. Oh, saman. Nadawat ka na. Ito ang pagdawat nga. Kuha mo ni pangalan mong gilatag sa kuha. Ikaw, gid, wag gid kay klaro. Yung gusto ko, mo kong tabangan niya, uy pangan. Eh, ako pa di mo suwat imong nga. Wag gid kay klaro. Imo kong tabangan. Nya, kani, wa mo ni pangan. Bantay ikaw, wag gid kay klaro. Atay, sila apply ako pa di mo suwat siyangan.